Hoy, Limwela, unsa man ka? Unsa man imong gibuhat diha? Imo man ang gihilabdan. Uy, nga gituyo gani na ubutang gani sa trabahante na sa tunga kay mapunduhan og tubig. Imo na nung gipadaplin. Unsa naman ka? Uy, wa para gani na mo bagtok gani na gibutang gani na diraan. Ikaw no nimo nang gihilabdan dira gipamadaplin una nimo. Wala man ako gihurot og kuha tanan kani ra manginani o kani mga dagko kayo ba kay dahil mo pud mo ano dito sa tunga ba? Ako gipadaplin. Ay, tubag pa jud. Gituyo gani na dira gibutang gani no kay para dili gani magpunduhan og tubig kana mga dagko gani ang gituyo gani ana dira karon nimo pa jud giusab. Oka Samok bitaw. Ikaw ko ipuli dira ha ug magbaha na dira ha. Sama naman. Kuy naglalis naman po din sila Ma, sa naman po din na ma. Ay, imong papa diri nagbuot-buot na sad. Gibungtag na po niya diri Yun sa naman po din na niya. Usab gani niya ang gihaguan sa trabahante. Bright sad kayo. Agoy mo po di ay. Tarungan na pa. Undangi na daw, undangi na. Oy. Buot. Ay, salamat. Ugan na gyud. Oh, saan ka po na mong gibuhat? Ay kana ibalhin ako ning sin dito kay sagabal kayo diri. Plastar na kayo na diraon. Imo na po na ibalhin dito. Nagkapoy-kapoy na jud ka. Tuwaran, nag-away na sad. Unsa man po ni si mama nga sige ra magkasuko. Naglimpyo ra man siguro na si papa. Unsay plaster nga. Ako ganing ibutang unta dito sa likod kay sagabal kay tan-awon diri sa atubangan. Kabal. Ayaw na lang nahilab di dira. Akin na iluna na dira. Undangi na, undangi. Kayo Grabe naman po ni si mama nga. Murag dili naman siguro niya love si papa kay sige ra magkasuko. Gamay lihok ni papa. Yaw dayon. Kani ni si papa kay dili mo tubag. Uy ang papa Aras ganing unta no. Lain ka diri atubangan. Alam ni ani Uy, si papa naa na po dito. Klaro ka sabaan na po ng mama ron. Diri ra ko bay ha kay tabang-tabang ra sa ko diri ba kay saba kay kung sawa diri ba sige ra yaw-yaw. Okay ra kayo ba yun? Ha? Okay ra kayo. Diri. Okay ra ka. Gani. Baka ba kay di baka mga saba. Sawa dito. Kabantay bito ko ganiya bay. Sige ra yaw-yaw imong miti. Ay, nakadungog li ka ganina bay. Gani no. Lagot ko kita nang buhaton ako mali. Saba kay. Mikip. Komba ba. Nah, okay mabuhat na bay. Tama gina sila permi. Oh, nakalabog ka dira nagsamok-samok sa ila, ha? Naunsa naman kadawhana ka, oy? Diri na lang kunin tabang sa ila kay ginabadlong man kunin mo dito ba. Tabang. Kabalo day ka, ana. Ay, paday wala ko nanguhaan nila. Kay ikaw na lang ako gipatrabahoan na diri, Oh, kabalo man ko. Pero di na ko ni makayag ako ra isa tanan Grabe po tabang-tabang lang ko sa laha ginagmay god. Tabang-tabang. Hawa di ha, kasi madawat nilang trabaho. Hindi ka bawag ka. Puspusan ta ka ni. Ayaw pod. Mukha gano'n dara ba yo? Warang tabang ra ganito. Iyos batoy. Sad man kayo. Gang, naunsa ka gang? Na kay problema? Naluoy ko sa akong papa kay sige rag-awayon sa akong mama. Ay, anak na ka sa akong amigo. Ali diri gang, gusto na ako ikatabang sa imo. Sige, Kulbi. Ikaw na sa man yung matabang sa kakal. Unsa man? Gusto ka makabalaw sa imong papa sa imong mama? O sige, Kulbi. Naluoy ko sa akong papa ko kay sige ragkasabaan ni mama. Ali gang. Ipainom na sa imong mama. Sa manikol, Nescafe. Dili na basta-basta nga ni Skapi gang. Ali na ko sabot sa imo. Ay, sige. Salamat ko la. Impas ito si Madam Ron. Idura! Panahon na pa nga para makabalas ka mama. Isa gamay lang dun. Ha? Saan makabalos? Diba sige makag-awayan ni mama pa no? Tara oh.
Sa mana? Ay, nasi pangutaan na dira. Basta ako rin bahala. Naluoy mo ko sa imo ha. Pag sure da yan na, uy, basig may na imo mama ha? Dili, lagi pa di man amak. Ganang makabalos man daw ko, unsang po da epekto di anak di ay? Ano to ang naghatag na kuha ni pa? Ang pampawala doon sa kanang init ko sa ulo. Ang pakalma ba? Pero, Oh, unsang man ang piro? makirig sa chit mga 10 minutes. Wala, lain na di yan na, uy. Basta ka dili maka 10 minutes mo kayo kirig. Lagi dili, lagi. Jaman, ikaw tiradaan ni ako. Ay, ikaw lang kay. Sige, beto kasuko sa kuha. Sige, ikaw na bahala na. Sige, ako'y bahala niya. Karon, makabalos na dito ko sa sige yaw ni mo sa kuha. Nak, salamat sa pagtabang nak ha. Kalpad sa kong ulo. Palagot mo akong bana ba? Makasapot kayo. Pero nga nang sige makukasuko sa yaw. Nga wala man ang siya sala. Galihok naman ang siya diri sa balay. Nga naman ko, oy. Ay, tama na iko. Natagdak na sa iya. Kaya gusto ka, ane. Mana ni, oh. Sa mana? Asasang po na. Coke man ni din. Pisabering na ko sa imo ha ba? Sorry. Okay lang uy. Salamat ha. Wow, okay na. Hala! Oh shit, not good. Wait lang ka doy, ma-excuse ako ha. Ate, ate, ayaw nila nito buhata tong plano na to ha. Kay okay namin ni mama ni mo. Gitagaan di ko niya koko. Peace offering ba? Nadi na pwede pa. Ulahin ang tanan. Ha? Ano man? Kanang coke na imong giinom. Ako may nagataga na kay mama. Sorry, Dana. Tuloy mo ito. Sorry, ma. Salamat din. Okay, ma. Halatay na sa man imong papa. Ambot lang, gano'n na. Sure ka, ate? 10 minutes rin eh. Ambot lang, mahingan sa tao. Okay.